So hello mga kabay, karon i-update mo sa ako ang mga tanom nga sili. Akong gitanom mga sili mga kabay, dili pa katong Emperor F1. Kaya akong Emperor F1 mga ako pang gitagod. So mao ni siya mga kabay oh. 1 week pa lang ni siya kapin, niturok na. So karon pakita nako ang katong una nakong mga sili. Katong ako na siyang nakuhaan og mga bunga. So naka-harvest na ko ato. Kanimo ni siyang kaubana mga kabay. First harvest pa ni siya. Pero ang ako agyud nga na-harvestan og ka 8 na. 8 times na kung nag-harvest. So mao ni siya mga kabay. Pero dili ni siya ang katong Emperor F1. Mao ni siya ang klase sa sili nga dili siya mutag-as. Maingon ani ra siya mga kabay oh. Bugbo lang ni siya mga kabay, wa gani ni siya kaabot og usa ka dangaw gikan sa yuta ang iyahang gihabgon. Pero ingan ani siya kadaghan og bunga. So mao ni siya ang tibuok mga mga kabay ang akong naharvestan og kawalo na ka times. Kani siya nga sili. So karon mga kabay, na ako'y bagong gitanom nga sili nga espada. Kana bang para sa tinula mga kabay. Karon gud ni focus ko og tanom-tanom tungod kay ma-enjoy pod ko og laag-laag diri sa ako ang gamay nga farm. So kani mao ni mga kabay, kuan ni siya kabuok 200 to 300 kapunuan nga sili nga espada mga kabay. Kana para pantula mga kabay ba. So ang bagong gitanom sa pod mga kabay na ako'y Emperor F1 nga una nga agod. So nagtanom na ko dire bali og mga 200 plus kapunuan pod mga kabay kani siya dinhi. Ang akong plano mga kabay kanang hutdo na ko ni siya nga area kani dinhi nga area hutdo na ko ni og tanom og sili nga Emperor F1 na siya mga kabay. So ma-enjoy ra ko mga kabay og suroy-suroy diri sa ako ang gamay nga farm. Ay kini katigulang na ta mga kabay, mangita ta og laing option para dili ta ma-boring. So katong sa una mga kabay nag-vlog ko at bahin sa ako ang kamuti. So ang akong kamuti mga kabay, ako na to siyang gi-harvest. So katong nga panahon, katong nga time, ang kilo sa amuti ato mga kabay, ang first class nga kamuti nakaabot pa ko ato sa 48. Nya ang segunda ato, second class, maotoy 45. Kani nga area mga kabay, kani dinhi nga area, gamay ra ni siya nga area. So ako na ni siyang harveston karon og sugod para ra ni siya sa panglungag, hatag-hatag nako sa akong mga isuon, sa akong mama. Kay gamay ra gyud kaayo mga kabay, dili gyud ko kabaligya ani mga kabay. So ang akong unang project yun sa una mga kabay is amutin. So karon kay nakasugod naman ko manang silihan. So sili na po akong fokuson or talong. So akong balatong mga kabay, ako ipakita sa inyo ha, nag-harvest na ko kalima siguro dayon nako na siya na napuas na gid sa mga kabay. Mao ni siya mga kabay, ako dako siya mga kabay ang balatungan. So mao ni siya kani siya mga kabay oh. So kani mga kabay mo ni siya ang ako ang katunggi vlog na ko last month nga ako ang kanang balatungan. So karon mga kabay dili siya magdugay mga kabay kay gitandaan siya og kanang dangan. So kani ibto na sad ninako tanan kani. So i-plaster na to mga kabay. So kani mga kabay ibton sad ninako tanan kani nga portion unya ako siyang ilisan og kanang kamatis kay okay naman siya kay dinhi nga pwede man siya dinhi tanom nya kung ang kamatis mo tag-as na siya pwede siya ibaat dinhi dapit kani pang baat ani. So magamit ra gyapon ng ato ang kaning mga katayan. So wala siya, di siya mausik mga kabay ba. So mao na siya kani dinhi butangan ako kani akong tamnan ni siya ilisan ibton gyud ni siya tanan mga kabay kana
Kay wala naman siya, di naman siya mohatag og bunga nga tarong kay tungod sa kanang gidangan siya mga kabay og kanang dugos-dugos bisag unsaon pa og bomba di nakaapas ang iyang medisina, di na gyud siya matangtang. So nalaya naman gyud, ilisa na gyud siya og kamatis. So diri nga portion mga kabay amo kanang gisugdan na pud namo og tanom, gibutangan na pud nako, gitamna na pud namo og talong. So diri nga area wala pa ni siya kuan kanang malimpyo, pero ako ning hinahinayan og limpyo nya dinhi dapita kanit tanan dinha ako ni siyang tamnan og sili. Ang akong itanom nga sili mga kabay is katunang akong gitagod nga Emperor F1 kay wala man siya laing baligya mga kabay, mao na siya klase sa sili nga matinil nga kana bitaw dugay siya nga malata, mao na siya nice gyud nga klase sa sili nga itanom daw kay kuan daw na kana bitaw dugay na siya nga kanang gitawag nila kanang matinil ba. Kung palit nimo karon abot pa siya og 1 week mo igo ra siyang mo kuyos. So mo na siya mga kabay. So i-update ta lang mo kung matanom na nako tong ako ang mga gitagod nga Emperor F1. So kani nga diri portion diri tanan ako paning hawanan. So dinha mga kabay. So mo ni update nako sa akong gamay nga farm karon. So dili ni ingon nga sa pagpanghambog mga kabay, mora gini ang kanang ako nang gikalingawan karon nga panahona. Kay tungod sa panahon pud bay ba nga kanang nindot pud ipananom kay tungod kay sige siya ulan-ulan nya diri nga area mga kabay di gyud siya maagyan og baha. So nindot siya nga tamnan. Unya kinahanglan pod gyud siya atimanon. So mao nga everyday na agyud ko diri. So mao na to mga kabay. Thank you for watching. Unya i-update ta mo sa akong sunod nga mga tanom dinhi mga next week. So thank you for watching mga kabay. Babush.